Hinog pa man na doon. Hinog. Oh, hinog ba ni? Ayaw ba? Blit ako diya. Nakakira mo tayo diri paingon ta dito. Di ba na may rambutan nga green? Ayaw lagi nagilab. Tapos hinog na siya. Ikaw gyud sige ka pangilabot. Walas maring jud diri ikaw ayaw gida kay kasapan ta diya. Nangagir mo ta diri. Ito'y pamano. Tara matutid to babay. Ha? Babay ta. May durag baskit buron nga. Magsige pagitag hapit-hapit aning dalan. Gutom magani kayo. Paag ang hinong ko. Wala puti ka. Namungan ning ko ano? Grapes. Ha? Grapes eh. Ay, nausa man ka. Oh, usa man na. Asa unsam na. Oh, tanawa. Asa? May bunga lumboy oh. Oh. Wala lumboy grapes. Grapes. Ay, lumboy ni. Tawa. Tamis kayo ni ba? Liso eh. Alam niya, oy. Di ba oh? Siya ko tagya dre. Ha? Siya tagya dre. Oh no! Ay, mas nablindanan. Sakpa ta di ba? Wala urang tagiya diri kayo. Wala magi kuha. Tagya di ba? Wala tagiya diri. Tagya dre. Wala lagi tagiya lagi. Tarungod. Tagiya diri. Mingaw kayo. Ay, Pasti kaon ko dia. Misal kan? ay motor lagi tingog ko. Yo. Yo. Uy, saka mo buka diha pon. Nawala lagi ko kadali gini kanya. Dami kayo kay dili ko kaabot kini sa lalom. Usap ni tawlaan ni. Uy. Tara na kayo muna kau tama tatagya diri. Tama na ba? Tama na. Nahulog yan. Boto. Isaw yan. Negatingog. Oh, negatingog. Asam sing. Karon negatingog day. Tao? Butaw pa na. Wala. Ay, sigsama niya. Good. Kanding mana? Ha? Kanding. Kanding ha? Kanding. Kebusugan ako eh. Kini ba? Mutuo Tapos ko. Gipahinog ni ba? Lamia lagi. Sa tinuulang gipahinog ni ba? Tapos kayo ba? Di na ta magdugay diri. Ha? Di na ta magdugay. Di na ta magdugay. Gikaw mo ni mo nang sak tao di. Uy, Ames oh. tama na ni. Aw, nagtao lagi oh. Uy. Nagtao oh. Oso. Tara ba? Tanawa oh. Oso. Tanawa. Ay tao lagi oh. Ay tao lagi oh. Ay, ma'am, namabiglumboy ma'am. Ay, wala ka po. Ano pa man na? Anong gipangwa man na ninyo? Tamis kayo. Pagkaruglumboy dito. Ay, asa ka ba ito ma'am? Sumbong kita sinasawa ba? Ayaw ko siya ba? Sumbong kita sinasawa ba? Pagkaruglumboy dito. Asa ka ba ito ma'am?